Nakatigom ang National Food Authority kon NFA og reserba nga 7.17 milyon nga sako sa bugas igo na aron makasuporta sa pagkaon sa mga Pilipino sulod sa siyam ka adlaw. Kini ang pinakataas nga inventory level sa NFA sukad pa sa katapusan sa tuig 2020 nga nalambigit sa taas nga buying price sa humay nga miabot og 27 pesos kada kilo niadtong miaging tuig og 24 pesos kada kilo karong tuiga. Bisan pa sa daghang reserba, gisiguro sa NFA ang Administrator Larry Lacson sa mga lokal nga mag-uuma nga aduna pay igong pondo ang NFA aron makapalit pa og dugang nga humay. Matud ni Lacson, posible pa nga makapalit ang NFA og 500,000 ka metrikong tulinada sa humay katubang sa 6.3 milyon nga bag sa ginili nga bugas. Sa ilawom sa giusab nga rice tarification law, gi-required karon ang NFA nga magmantener og reserba nga igo sa 15 ka adlaw gikan sa naunang siyam ka adlaw nga minimum requirement. Kini si Idol Kenny sa 93.9 IFM, di kapugngan sa paghatod sa mga nagunang balita. Tatak IFM Balita!